Grabe guys, daghang maninoy ug maninay nga arang ka. Grabe mao de. Guwapa ug gwapo. Ang bato ni Maday mong buhat. Ang maninay guys, arang gwapaha. Plus Ang maninoy arang gwapuha. bilag anak vlogger boseng. Oh, this maninay. Miss Kuragan. Mana ang maninoy guys, ah. Tika kayo, baka makita yung Maninoy pano. liklik. Sa una guys, ako yung mga tus ila, tus progreso. Medyo og kuan, pinaskuhan. Karon sila na nila na. Ay, mga tod. Baliktad na baya karon ang mga basta maidaran na mga minzo unhan. Oh, baliktad. Karon guys. Baliktad ako no ron. Sa Mga una. ko ano may mga atak ang mga inanak. Tamas pare. Gahang maninay, wag hapon mausab. Gwapa gyapon. Gwapa gyapon. Gwapa gyapon guys ya. Sag dila manggod, aron mailhan ka kay ugnay mo kay nagmuotos Manila. Uy, mo Uy, mama na ilaki. Kita dito nag singanan na. mo na maninay guys na. Lami Asa man madapit sa Manila min. Nagtatos amo talban. Ato mas mental ba? Magangin. Layo-layo ra gud sa katong sa unang gipuy-an sa nila. Malinta man tong ilan. Layo-layo. Na sila sa Montalban. Shout out taga Montalban. Kana Joel or Dara guys, naka-bring home nas maninay dahang mga kuan No. Mga buwak topi jang aloe vera. Oh. No. Selom. Oh. Angazan ka dos maninas kalo oh. Parang ko pa ha guys. Hello, Ano yung maninay? Hello. Nagmotor na sila guys, gikan na silang maribuhok. Las maninoy to. Kamusta? Oh, di ba? Angazan si ka maninay. Azaw ko din na ibuag. Oo nga, nagchat sa akin si At least nanay silom si maninay guys na moabot na lag Manila. Ang problema gisakay ba mo da ba nag-airplane maninay? Ako nang isukod sa kanang nay ang malita og masuod ba na. Pwede ba pa? Pa? Ha? Pwede. Pwede na put duni mo dahon siguro. Oh, kay manguan pa man na. Manguan pa man na si Jaman na lingsing. Upot na nagdahon. Abaw naman ka. Dugay maulian. Isunod na naman nagsako. Si maninay. Sako ba? Kuan ato ko masayang man dang dahon. Teka mag-contact sa kong dump truck. Di ang pana dito talit di ay ang ipato sa kanang sa ang binadyo. Nay, daghan mo danang. Naghan na ganina oh. Prayer plant. Kuwag sa Bawa sa pud magkuwag sa ha. Di namatay ang kahong ngani. Ay, sus. Ricardo. Sa maninay. O ano sa Kano sana po ta mag-utro kita. Dali siya. Chat-chat rata. O chat-chat na lang. Da, nahala. Amping. Nanay jang remembrance dari guys. To ang mga buwak. Padaghana na maninay. Nahala, sige. Sige. Amping. Ito na sila guys. Nas maninay. Ug si maninoy. Guys, ang mga hinalangan diya. Bisa man ang hinalangan kaya sila maninay nanguli man sila kay napakon sila daghang lakwon. Kami na lang hinalang guys diya. Ha? Ang angar ko no guys ingos Papa Gabriel. Mazo naman nasa sabawan. Sinuban. Guys no. Yeah guys. Pagkahinalang nami guys. Kalami na lang jud. Itong ganina, na native chicken. Kitasan, yung tao nagamang papagabril guys. Samot na may pangitasan. Wala pakita na sa guys, inig. Human nilag. Kuan. Kitasan day ka papagabril. Ang kaluoy, kitasan yung taon. Ikaw ya, kitasan pag kaya? Ya, kitasan pag ka? Kitasan taon pag amang kuya Gail. Boats, nangahoy man siya sa ganina. Tingnan mo ko guys, nagkabagaan na magpasaan na itong mga kahoy. Ngahoy dahil sila siyang amigo. Sa kimiyat? Ha? Tapos kimiyat guys, iyo ko no. Mao, iyo. Ang artiha, iyo. Ako na ingon ew. Sama na ito, iyo. Kungkang lang. Ken, katasan pagka Ken? Guys, ipangatasan sa mga tao daris bay. Impas ag manok guys, kay pangatasan ang mga kuan. People. Sinong kabayot ko? Samday ka, tumboy ka guys. Gwapo.
Asa pag nga kay ngit-ngit, pastila kita nag-ilag gi. Abre, pasiga. Nah, murah ngit-ngit na ras bahay guys. Kara jud. Lah, sige. Kara jud takya Diha tinda. Padir, kumbati kay katasan. Amane nga ako anan guys, hinalangin ang aming chicken. Grabing inita ka adjo. Grabe na sa nabalik kalibutan. Uy, mura namang nagkadjo. Guys no. Ha? Nasampasaan ring chicken guys, tusripo. Ihawon. Unsa? Mo yung papel kalibutan ihawon ra sa ganon. Oh, jud. Luoy. Luoy jud guys, ang chicken. Yeah. Ayaw ka na. Mga himulbulan guys, magkuha ag balhibo. Karon na may hinalangan ron. Ito na si Kuya Gael, nagkuan na. Nagkudkod na si Kuya Gael. Bunin ko kin. Sa may nagaway ni Kimyat. Isa nagaway ni mo? See? Hilak mas Kimyat guys, gaway di ah. Sa may nagaway si Bibi. Manggod. Binuangan ra kanila. Gingnan mas ang Kuya Kinkin, di sa isang manghud ko no. Yung Kinkin, di ka na manghud. Parang luuda ka, yung hilak. Bad man ka Kuya Kinkin. Kin kay lu. Bibikin niya. Di abag di manghud, tanawan na yung naong, pariha-pariha ra. No. Di. Bad si Kuya Kinkin, no. Dama sa kadua ganiha guys. Nagduwa sila cellphone, gamotong yung mas Kuya Kinkin nga. Tura ka kay mo na to imong kuya. Nga bugo des Kuya Kinkin ah. Ajo Kinkin. Day. Mag-uw. Di man day. Joke lang. Manggod. Nabi luha ba na. Kabisaya ag luhang Kim guys. Gayong nagdi manghud ni Kuya Kinkin. Manghud. O bagi manghud. Baby girl manina. Maning baby girl. Kinyat. Dede ka manghud ni Kuya Kinkin. Manghud man kang Kuya Kinkin. No. Manghud yun ang ramang itong Kuya Kinkin. Jokir mas Kuya Kinkin. Mara man nagnaong og jokir. Guys no. Ikaw ba? Kaya mo ba ganyan? Ikaw pod. Kamong duha. Silang duha sa Kuya guys. Yeah. Diyan magsugsugos inday. Ano sugsugay kay Luoy. Uy, ag bibi. Binuang naman to. No. Ang kaluoy, binuangas mga magwang laki. Tanaw tos chicken ni Papa. Matiya kaya tanan ay sinabron. Uy, magkamot na ni ron guys. Para sa mga hinalangs. Di, ana guys. Magwang raman ay punis langgam. Gamatoy raman gud sigang ko ana guys, manok ka. Mo ni si Zayti mailhan sa mga Bisaya nga manok. Native chicken, ha? Lalaki langgam. Murag langgam. Stilan mo raman kunog langgam pa. Alright, then na guys. Amo nagitak ang ag chicken. Pakapsan sa sanadya guys. Pakapsan pa ni Pano. Okay, so pakapsan sa ni siya guys. Kay aro manggawas ng isang mga daga-daga diha ba. Ang lami na anja. Naghaman aw tunuan. Alright, then na guys. Dada ka mang tunog guys, ya. Ispiso na ni largo. Ispiso. Largo na ni ispiso. Dada guys. Din, buka na pa din. Buka na. Dada guys. Pasensya na mo kay ngungit-ngit. Lerat-lerat. Alaman yung mata guys. Lerat-lerat ha. Maju pa rin. Maju pa. Maju ang pagwila eh. Okay, so ang panakot is naka-ready na guys. Luya, sibuyas. Ayan to na pa itangad. Okay, kadyo. Alright. Oh, kamantika siya guys. Oh, ilunod na ang puno ng ispiso. Wow. Grabe. Lasa-lasa siya guys. Wow. Impas ang bahaw guys. Iparis na ni. Yummy kaso. Alright. Pagkaban sa guys. Katang pabukawan. Bukaw na niya. Ni hapon na. Yan na guys. Luto na kamang hinalang. Alamian na kaso guys. Di yelo-yelo ka tambok.
Yan na. Wow, mangnihapo na mi. Guys. Na guys. Hapo na mi ron. Wow. Hinalang native chicken. Manso ka dyan yung daghang binuhi guys kay natay maihaw ba? Yes no? Alright, hapon na mi guys. Alright, na guys. Manihapon taninjo. Hapon kimyat. Silawan na madami ba? Tilawi. Ang ganahan ni kimyat guys na atay. Ta, tilawi. Tilawi, mazo ba? Mazo bag timpla. Mazo? Lamiin. Wow, lamiin ko no guys. Mazo? Okay, kazo. Dali na mo mga kuyas. Pangana mo. Dali na mga kuyas. Mga anak ha. Dali na padir. Wow, ang bango-bango sa kazo guys. Ilhan sa kazo ang bango-bango. Panakin. Sabre. Hapon taninjo. Hapon mga chicken. Chicken. Hapon mga people. Hapon guys. Lamikin. Wow, warang lami kazo. Kansa ko guys kay malamalang lami na ni. Wow, warang lami Hapon, wow, warang lami kazo. Hinalang chicken. Hapon guys, hapon. Hapon. Dahil na tay. Uwang sila. Hapon tanin jong tanan. Hapon. Asa man ka tayo buling ko na? Dana. Hapon tanin jong mga guys. Hapon guys. Lami among sudan guys. Chicken. Bisaya. Mami among sudan guys. Chicken ano ko? Paso ang kunot ni mo guys. Ito to. Pasok ko lang isang kanot ninyo guys. Sa pasok lagi mong kanot? Pepe. Pepe. Ayan guys. Salamat. Lami guys. Lamig guys. Ang sula. Lamiin. Kato ganang kaon na sili si Angela ma. Ang kakaan mo sili. Yan kasi Angela. Sana sih surga. Sana. Hi, ayoko sabaan ninyo. Ako na saba. Saba ko. Ayun na, yan. May nasukaw na suka nun. Sampai itu tuh ini udah ini. Balik kaya? Ya balik ka? Gamay mama. Napon. Ano tayo? Sana Lia. Ang kanang lingkod. Ano na ang lingkod ko? Yan. Baw na ho. Makaganahan. Kamay mo nga kaon. Bukag. Bukag Bukag. mo na kaon. Wala kang hilak. Wak na. Ay. Duha na. Tulo na ang nahilak. Tulo na Bati Kim. Bati. Kana, labang niraghan. Sa mukha nindo. Pastilan, di kami sa mukon guys. Nahala, bira. Birakin. Ngit-ngit naman guys. Biraya, ang laki. Bira melupad. Bira melupad. Murah. Kung natog mo. Wa. Ini jadi aneh pagkaw na. Wala ba matog ng bataan ni? Sa? Wow eh. Nino. Saang. Gala. Chog din na ganiha guys. Takya. Dali ang kaon.
Sabawi ng imo. Sabawi. No day native guys. Lami ng native guys kay kon ba? Noon. Kuan na day. Tanaw pa ko. Sumukul mo.